Tulo ka motorista sa Malaybalay City, Bukidnon ang patay human maaksidente resulta sa illegal drug race nga gihimo sa lugar. Ani report. Dead on the spot ang duha ka riders nga sila Florendo Kababat, 21 anyos, taga Barangay Mailag, og 16 anyos nga rider nga taga Purok 17, Poblacion, Valencia City, Bukidnon. Samtang patay usab ang babaeng pasahero sa multicab nga si Abigail Manalo, 22 anyos, residente sa Dinagat Island, Surigao del Sur, human mahulog sa sakyanan og naligsan sa motor patay. Ang insidente resulta sa karambola tungod sa drug race nga gipahigayon sa Purok 5, Barangay Kabangahan, Malaybalay City, Bukidnon, pasado alas 10 sa gabi adlang Lunes. Sumala pa nga kalit nga gibanggaan sa motor nga gimaneho sa menor de edad nga namatay ang multicab nga gimaneho ni Charlito Vasquez. Dayon nagsunod-sunod na pagkabangga ang laing upat ka motor nga miangol sa pipila ka individual. Ama posibilidad ani no kanang sila ga tawag-tawag ra min sila magtabo sa isa ka area. Mo na dayon to o na dayon sila. Motor Cristo dayon. Ang uban mo diyan gapustaha mo gud ang uban diyan gud. Tungod sa insidente, mas pakusgan matud pa sa kapulisan uban ang Traffic Management Center ang pagbantay sa mga kadalanan sa syudad hilabi na sa kagabhion. Awag nila sa katawhan nga ugaling makamatikod og mga susama nga kahimuan gilayon nga isumbong sa ilang buhatan. Anyo lang nato sa mga motorista no nga unta dili na sila mo involve or mapila-pila ning drug race kay delikado gid kayo na naging nahitabo nga nikalas sa tulo ka kinabuhi. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.